Sirach 31. Ang pagkabalaka mahitungod sa salapi, makaniwang kanimo o makawala sa imong katulog. Ang pagkabalaka mahitungod sa patigayon, makawala sa katulugon, sama sa mahimo sa usa ka grabe nga sakit. Ang mga dato magbudlay pag-ayo aron makasapig maayo, unya makalingkod na sila nga hayahay o magpuyo diha sa kaharuhay. Ang mga kabos magbudlay pag-ayo og wala gihapoy mahimo, og inigpahulay nila pobre gihapon sila. Walay mahigugmaon sa salapi nga kahukmang walay sala. Ang iyang mga paningkamot nga madato makadala kaniya ngadto sa kasalanan. Daghang mga tawo ang naalaot tungod sa salapi ug nasugamak sa kadautan. Ang salapi maoy usa ka lit-ag alang kanila nga nalamat niini, usa ka lit-ag diin ang tanang buang-buang nangahulog. Ang usa ka tawo nga madato nga wala magpakasala sa paggukod sa salapi mo'y tawo nga palaran. Nakaila ba ikaw og bisan kinsa nga sama niini? Kun mao, ato siyang pahalipayan tungod sa paghimo niya og usa ka milagro nga wala pay laing nakahimo. Kun may bisan kinsa nga nakalampos niining pagsulaya, angay siyang magpasigarbo. Aduna ba'y nahibalo nga dili siya hisakpan sa iyang paglimbong kang bisan kinsa ug wala magpahimulos niini? Kun mao, angay siya sa iyang kadato ug ang tanan magdaig kaniya tungod sa iyang manggihatagon. Kun mutambong ka sa mga dagkong kumbira, ayaw pagtan-aw nga nga ug ayaw pag-ingon pagkadaghang pagkaon. Dili subay sa maayong pamatasan ang paghupot ug dalo nga mga mata. Hinumdumi kini. Walay lain sa kabuhatan nga mas dalo kaysa mata, maoy hinungdan nga magpatulo kinig luha sa matag aping. Ayaw pagpangabot sa tanan nga imong makita ug ayaw pagpaniko sa mga tawo aron makakabot ka sa pagkaon. Una-unaa ang ubang mga tawo nga anaa sa lamisa ug tagda sila sama sa imong gusto nga ikaw ilang tagdon. Kung aduna kay kanay pagkaon, kan-a kini ingon nga usa ka tawo, ayaw pagkisap-kisap o pagdalig-dalig kaon, walay mahimuot ni ana. Maayong pamatasan ang pag-una sa paghunong pagkaon. Ang pagpalabig busog dili makapahimuot sa uban. Kung adunay daghan kaayong mga tawo nga mutambong, ayaw pag-una-una pagkabot sa pagkaon. Ang diyutay igo na alang kang bisan kinsa nga may maayong pamatasan. Gawas pa ni ana, dili ikaw maghinga-hinga sa kabusog ining katulog nimo. Ang mga tawo nga magpalabig kaon, sakitan sa tiyan o dili makatulog. Kung dili ka magpasobrag kaon, makatulog kag maayo. Inig kagabii o mamata ikaw, sayo sa sunod buntag nga maayo ang pamati sa lawas. Apan kung sakitan ka sa tiyan tungod sa hilabihang kabusog, lakaw sa dili pamahuman ang pagpangaon, ug suka aron mo arang-arang ang imong pamati. Anak, kung magpatalinghog ikaw sa akong gisulti ug tumanon mo kini, magpasalamat karaunya kanako tungod niini. Sa tanan nga mga butang paghimo sa kasarangan sa imong buhaton, dili gayud ikaw masakit. Ang mga tawo mudayeg sa tagbalay
nga manghatagon og takos siya sa ilang pagdayeg. Apan ang tanang tawo sa lungsod mahinaway sa tagbalay nga tihik sa makaon ug ang ilang mga mulo husto gayud. Ayaw ipaila ang imong pagkalalaki pinaagi sa pagpakita sa kadaghan sa imong mainom. Ang bino nakadaot sa daghan. Ang pagkagarbuso sa usa ka tawo makita diha sa pakiglalis kun anaa siya sa kahubog, sama nga ang puthaw masuta kun mapula na kini sa kainit ug unya ituslob sa tubig. Ang bino makahatag kanimo og kalagsik kun imnon mo kini sa kasarangan. Maunsa man ang kinabuhi kun wala kini? Ang bino gibuhat aron kita malipay. Kun moinom ikaw niini sa kasarangan ug sa husto nga panahon, makapahimuot kini ug makalipay kanimo. Apan kun moinom ikaw sa panahon nga nasuko o naglagot ka, makapalabad kini sa imong ulo ug magdala kini kanimog kaguol ug kaulawan. Ang usa ka hubog nga buang-buang mahimo nga kawad-an sa iyang buot ug magdaot sa iyang kaugalingon. Ang iyang pag-inom makapaluya kaniya ug maghimo kaniya nga sayon ig-on sa mga hampak sa kasuko. Ayaw gayod badlunga ang usa ka tawo kun kamong duha nakainom. Ayaw siya silua samtang naglipay-lipay siya. Dili kini panahon nga sawayon siya ni bisan kinsa o nga hangyoon siya pagpabayad sa usa ka utang.